nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglao. Nakabuhay na adlaw na usab kaninyo diha. Unsa man na imong gikalingawan? Hala, pahiluna na kay ni ana usab ang atong programa nga giandam aron mohatag kaninyo dugang kahibalo ug impormasyon bahin sa atong panlawas. Kini dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, ang herbal capsule nga makapabaskog sa panlawas, makapalami og tulog, makapagana og kaon, makahimsog, makaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi ug lawas nga layo sa balatian. EXL Makabuhay Plus Capsule, halal certified and FDA approved. Ako si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. Ug una tabo padayon sa unahan sa paghisgot bahin sa benepisyong kaayuhan nga mahatag sa atong kalawasan ni ining mga nagkalain-laing gulay, prutas ug halamang gamot diha sa atong palibot. Atong sayron ang usa ka herbal capsule nga dili lamang usa ka kondisyon sa panlawas ang mamahimong maalibyuhan, kundi makatabang kini sa pagbaton og himsog nga lawas. Kini mao ang EXL Makabuhay Plus Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement alang sa inyong kasayuran, usa ka preventive, immune booster, multi-herb o prebiotic food supplement nga nagahatag og dugang nutrients, mga importanteng bitamina ug minerales ug fibers sa atong lawas. Makatawag usab kini aron mga malikayan ang mga grabe ug kumon nga mga sakit sama sa diabetes, hypertension, cancer, rheumatism, arthritis, memory loss, insomnia, cardiovascular diseases, respiratory tract infection, bronchitis, pneumonia, asthma, kalintura gumikan sa dengue o malaria, flu, ubo ug sipon, kidney ug lung problem. Usa kini ka multi-herb food supplement nga gama sa mga bitamina ug powerful active herbal ingredients nga makabuhay, ashitaba, neem, moringa, garlic, turmeric, guyabano, cinnamon, lagundi, oregano, sambo, serpentina, mangosteen, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamin B complex, B1, B6 ug B12 nga pure, natural, halal ug vegan. Sayro nato karon ang usa ka powerful ingredient sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga mao ang bahin sa halamang gamot nga neem, ang gilang Nature's Pharmacy. Kini usa ka evergreen tree nga nailhan pag-ayo sa iyang pagka most potent medicinal flora sa kalibutan. Ang punuan sa neem dunay daghang chemical compounds nga dagkog ikatabang alang sa maayong panlawas. Gikan sa mga sanga niini ngadto na sa iyang mga dahon hasta na ang bulak, bunga, liso ug ugat. Tanang parte sa neem tree mapahimuslan gayud ug makahatag og benepisyong maayong panlawas alang kanato. Nasutang ada ko gamit sa pagtambal sa nagkalaing sakit. Sumala sa established research, ang neem dunay free radical scavenging properties tungod sa pagkaabunda niini nga tinubdan sa antioxidants ug epektibo usab sa pag-alim sa cancer. Ang neem usa-usab ka anti-inflammatory substance. Ug usa sa mga gibati nato diha nga pwedeng maalibyuhan sa neem mao ang respiratory tract infection nga diin sagad na sinati karon sa mga bata man o hamtong. Ato kining tukion sa atong pagbalik. EXL Makabuhay VCO Plus All-in-One Skincare Oil. Ang EXL Makabuhay VCO Plus All-in-One Skincare Oil gihimo gikan sa puro o therapeutic essential oils na makatabang sa pagwagtang sa sakit gikan sa muscles ug joints. Sama sa arthritis ug rheumatism, makatabang sab kini sa sakit sa ulo, panuhot ug uban pang sakit sa lawas. Syempre, ang EXL Makabuhay All-in-One Skincare Oil makatabang sab kini para mas maalagaan ang atong pamani tungod aduna kini cold pressed virgin coconut oil nga makahatag og retention sa antioxidants nga kinahanglan sa atong pamani para maiwas
maiwasan ang mga skin allergies, rashes o paghubot sa panit, busa, unsa pa inyong ginahula. Sulay na ang EXL Makabuhay All-in-One Skincare Oil. Way agay sa makabuhay. Ang EXL Makabuhay All-in-One Skincare Oil. Mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Amigo padayon ta dinhi sa atong programa nga maghatag kaninyong dugang impormasyon bahin sa pagbato nato og maayong panlawas nga layo sa sakit. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, ang herbal capsule nga preventive immune booster, multi-herb and prebiotic food supplement nga magahatag og dugang nutrients, mga gikinahanglang bitamina, minerales ug fibers sa atong lawas. Okis, diri na ta. Unsa man kining respiratory tract infections. Kini mao ang infeksyon sa mga parte sa atong lawas nga diin apektado ang pagginhawa, sinuses, tutunlan og baga. Pipilan sa mga sintomas kung adunay respiratory tract infection, mao ang pag-ubo nga dunay dalang plema, pagpanghatsing, pingot ang ilong gumikan sa sipon, sore throat, sakit ang tutunlan, labad ang ulo, sakit ang muscle, maglisod sa pagginhawa, huot ang dughan, taas ang temperatura sa lawas ug luya. So kung masinati kini, angay nimo buhaton aron maalibiyuhan mao ang saktong pahulay. Inom og daghang tubig aron nga muhumok ang mucosuplema. Usayon lang ang pag-ubo. Imni usab og hot lemon og honey drink aron nga muhumok ang ubo nimo. Dili pwede ni sa mga baby hanga, bulan pa lamang ang edad. So pag mumog og init-init nga tubig nga dunay sagol asin. Kung dunay sore throat, pero ayaw ni himua para sa mga bata, ay dili pa pwede. Itaas-taas ang imong ulo o elevated samtang matulog gamit ang extra nga unlan aron dili maglisod sa pagginhawa. Pagpuyo sa imong balay ug likaye ang pakikita o pagduol sa ubang tao kung taas ang imong temperatura sa lawas. Dunay kalintura ug dili maayo ang pamati sa paghimo sa mga naanda na nimong mga aktibidades. So ang NIM adunay antimicrobial ug anti-inflammatory properties nga mutabang sa pagtambal sa bisan unsang respiratory tract infection nga masinati gumikan sa bacteria ug virus. Ang maong herbal mausab ang giilang labing maayo alang sa allergic respiratory disorder ug gawas niini aron nga lig-on ang atong immune system nga layo sa sakit. Tumar adlaw-adlaw og duha ka kapsula sa EXL Makabuhay Plus capsule nga dili lamang usa ka kondisyon sa imong lawas o sakit ang imong pwedeng kalikayan kundi daghan pa tungod sa herbal ingredients ni ini sama sa makabuhay, ahos, guyabano, turmeric, neem, ashitaba ug daghan pa. Duna pa kini vitamin C, sodium ascorbate, vitamin B1, B6, B12 ug fiber. Proven and effective dietary supplement, halal certified and FDA approved. Para sa mga dugang kasayuran o mga pangutana ninyo bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, pwede ninyong matawagan ang numerong 0907-968-0085. Ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Ug syempre, miga-migo, una ta pagbulag-bulag, usa na usab kabulawanong pulong alang kanatong tanan. Kinutlo gikan sa basahon sa mga Salmo Kapitulo 84, versikulo 5. Bulahan ang tao kang kinsang kusog, anaa diha kanimo. Diha sa kang kinsang kasing-kasing, anaa ang mga dalan nila. Hinumdumi, dili makumpleto ang atong adlaw o atuang kinabuhi kung walay Diyos sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga amigo, mag-uban gihapon ta kanunay aron maghisgot og mga kaayuhan para sa atuang panglawas. Kini si Ate Ging dinhi sa atong programang puno sa pagtulun-an og impormasyong panlawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa Makabuhay Plus Dietary Supplement. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo,
makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Good news!